Okay, mayong mudto no usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw. Pizza 18 na karon mga higala sa bulan sa Disyembre, ikatulong adlaw sa ato ang pagsaulog sa Misa de Gallo. Ayan, no? Nahala, no? May mudto na, Miyerkules karon mga higala, no? Ayaw mo kalimot, Miyerkules ro, no? Ang atong debosyon usab sa atong mahal nga birhen sa inahan sa kanunayng panabang. Nahala, no? Mayong mudto na, o naghinaot ko nga, okay patas, all right, no? Kami mga higala mga pare, manigkamot kami makatulog big badlaw, daghan may mga schedule maghapon, no? Alang-alang ang pagdili ni mabisahan ng mga patay, so muna nga bahala pag medyo katulugon ka, bisag yung ka, saan man nato, na ingon ra gyud na ni ana siguro kinabuhi, no? Doon na gyud may guro lang gyud makakita gamay ginta, pahuway gyud dayon, no? Magabi sa yung katulog, ako alas 6 pa, ni hapon na pagkataon-taon tanaw gamay TV para tulugon. O katulong na dayon ingon ni ana, no? Nahala, no? May mudto na kanaton tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay panglawas ni ining kabuntuhon. Aboy, no? Ato day nga timbayaon og may mudto sa batong tanahurong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang akong mga classmates si Father Obing Masyon din sa isla sa Siquijor sa Melarina, si Father Dami Hiramis din sa parokya sa Himalalod, o yung manusab si Father Tonton Arnaiz diha sa Kuwasay Pari sa Batinggil, o gumansab ang iyang kaubang pari din si Father Dudong Ru Ruiz. Si Father Dudong Ru Ruiz. O yung manusab ang ako ang gawik sila sa Kalumbuyan, si Father Christian Du Rango. Ayan. Christian Du Rango. Ayan. Ako mga classmates na sa Cebu, kumusta na si Father Joey Belsinia, Father Kipling Agravante, Father Jojo Anore, Father Melton Medida, Father Rosdel Noel, si Father Omen Mahusay, si Father Glenn Banzen, no? Si Father Elton Medida, Father Peter Necesario, yung manusab si Monsignor Agustin Ting Angkas. Ayan ang akong mga kusgan ng mga classmates mga higala din usab sa Archdiocese of Cebu. Ayan, og tanan ako mga contemporaries din, no? Mga kontemporaryo ni Padre Edwin Acab. No, Dwinix. Ala na atong timbayaon mga higala ni ato ang mga kaklasmatean mga higala. No, ko si Father Peter Signoron nakabisita diri sa Ayungon one time, no? Unya siya nag-blessing itong naibikiri, itong Alrose o Alrichi na yun, no? Nindot siya kay mga panty na mga higala. Nahala, no? Atong timbayaon og may mudto tanan ang atong mga kaigsoon. Ko din na sa isla, dira sa Pikas nga sa Leyte, si Father Dudong Cordobes ug si Father Samuel Papa. Og manusab si daghan pa na akong mga classmates sa gala, no? Of course si Father Oni Rosa Russo. Hala, no, may mudto na kanaton tanan nang hinaot kita. O si Father Marca nalimtan, sorry kayo na Narkets, no? Si Father Narca. Ayan, no? Father Narca. Hala, no? Hapit makalimtan mga higala, no? Ang akong classmate mga higala kinakusgan. Hala, no? May mudto na kanaton tanan nang hinaot kita na kitang tanan sa Kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Abino ari kita mga higala sa atong Saint of the Day. Isa ba atong Saint of the Day karon, Padre? Daghan ng Saint of the Day. December 18, duha kini sila kabuok mga higala, no? December 18. Ang ato ang santo karon, excuse me. Si Padre, dili Padre may higala ko ani siya kanang 19 dira 19 sa ato Padre dapit. Yan lang may higala si Father Rufus o si Father kining Sosimo, no? Father Rufus si Saint Rufus o si Saint Sosimo. Mga kuan kini sila mga higala, no? Mga gikuan kini siya, no? Gipadakop kini sila sa mga kining sa Emperador Trajan
o niya arrested for being Christians, and together with Saint Ignatius of Antioch. And they were martyred 2 days before the martyrdom of Saint Ignatius. No, they were thrown to the wild boar in the Roman arena. Ay, pasti lang paita, no? Sa una, mahigala, no? Kung Kristiyanos ka, iitsa ka dito sa mga mabangis nga mga mananap. Kunis-kunison ka dito. Antod nga, di nakamaklarong tao. So, baling gubaa, ganyan mo dito, no? So, ingo niya na, panahon kini ni Emperor Trajano. Pero, di na malimot mahigala, ha? Nga kining Roma sa una, ingo na ang pagtanaw. Karon sila maoy kanang gitawag na seat of Christianity ang Roma. Na nakabase karon din na ang talahorong Santo Papa. So ingon niya na gikan sa lugar nga ilang matud pa ilang kasilagan ang mga Kristiyano ug karon nangahimo na pud ganay silang Kristiyano. Ayan, no. No, may mundo na kanatong tanan, naghinaot kita nga na kitang tanan sa panglawas ang santo karon si San Rufo ug si San Sosimo. Okay, no, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Bino ari na ta mahigala sa ato ang kining kanang CBCP News, Balitang Simbahan o December 18. Balitang Simbahan ato mahigala, Cardinal Chito Tagle gisaulog ang unang adlaw sa simbang gabi dito sa Vatican, no? Siya maoy dito kauban of course sa mga Filipino community. O niya sa Vatican mismo, si Pope Francis gidayeg ang hugot nga pagtuo sa mga katawhan sa Corsica o sa kaisla nga sakop sa Colon sa nasod sa Francia. O sa Katoliko nga 87% ang mga Katoliko sa mga lugar ang higala sa Corsica, France. Nahala, no? May nguto na kanatong tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Naala rin na ta mahigala sa atuang kining catechism in the kingdom. Ang gapon kita sa Holy Spirit gihapon, no? In the kingdom and the exile, no? Pinaka-topic nato. Ang balaod nga gipatuman ni Propeta Moises nagtimailhan sa Diyos nung saad ug kasabutan. Gilauman nga maoy mugiya sa kasing-kasing ug kining sa kasing-kasing sa katawhan lakip na gani ang tibuok katilingban. Kung atong basahon sa Exodus kapitulo 19 versikulo 5 ang 6 mao kini ang atong masabta, no? Kung inyong sundon ang akong pagbuot, mamahimo kamong manghimo kamong gingharian sa mga pari ug balaanong nasod. Apan human namatay si Hari David, no? Nadala sa tentasyon ang Israel ug nagpakasama na sila sa silingang mga nasod. Okay, no? Busa gihinluan sila bisan sa iyang apan bisan hinuon bisan sa ingon ni adto nga kahimtang ang Israel nagpabilin ang Espiritu Santo nga nigiya kanila ug niini ug sa gihapon wala niini isalikway ang mga kabus. Ayan, no? Sa ito pa, ang Israel, panahon na report ni Propeta Moises, midawat sila nga mamahimo silang mga kining katawhan sa Dios. Apan sa dihang namatay si Hari David, no? Pagkamatay ni Hari David, namalik sila sa ilang kakaraanan ng mga buhat, no? Apan nang nakayo lang kay ang Espiritu Santo wala mo biya kanila. Ug wala mo biya sa paggiya sa nasod sa Israel ug gani wala niini isalikway sa Israel ang ilahang pagtabang sa mga kabus. Tungod sa pagkikalimot sa balaod ug pagsalikway sa kasabutan, may resulta kini sa kamatayon ug pinugos nga pagbiya sa ilang lugar, no? Ang mga Israelita na palagpot o na exile gikan sa ilang lugar. Kining kapakyasan, no? Kapakyasan sa panaad apan sungod sa pagkamapasayloon sa Dios gitanya gihapon niini ang kapasayloan base sa lamdag sa Espiritu Santo. So maong plano sa Dios ang pinugos nga pagbiya
natubos pinaagi ni Kristo ug nahibiling grupo sa mga kabus mihinay kasi nati pinaagi sa simbahan, no? Sa ato pa, no, ang ato akaron kini gitawag topic in the kingdom of the exile, no? Ang nasod sa Israel, no, doon na gini sila kasabutan nagi mismo nga gi formulate sa Ginoo tali kaniya og sa Israelita pinaagi kang propeta Moses, no? Matud pa sa Ginoo, no, sa Exodus kapitulo 19 bersikulo 15 5 sa 6, kun inyong sundon ang akong pagbuot, mamahimo kamong gingharian sa mga pari ug balaang nasod, no? Muna nahitabo, no? Dito naman di kasabutan ng Israel ug ang kining Ginoo pinaagi kang Moses. Apan sa ginaingon nato diri, no, human nga namatay si Hari David, ang mga Israelita nibiya sa ilang pagtuo sa Dios ug nagpakisama na sa silingan nilang mga nasod, no? Apan lagi bisan tuod kung ingon ni ana ang kahimtang sa Israel nga nibiya sila sa Ginoo, apan wala sila pasagdi sa sila ray mibiya, no? Sila ray mibiya ang Espiritu Santo padayon nga migiya kanila ug gani usag gyud sa timailhan nga wala gyud sila sa likwa nga gigiyahan gyapon sila sa Espiritu Santo, mao ang kanunay nilang pagpakabanaalang sa mga kabus, no? So muna nga padayon ang Israel bisan tuod kun ingon ni ana, no, apan ang kapakyasan sa kining gitawag natong kasabutan, apan ang pagkamapasayloon sa Dios mao may patigbabaw, no? Gipadala niya ang usa ka mangluluwas sa nasod sa Israel nga mao'y mugiya kanila uban usab sa lamdag sa Espiritu Santo, ug kini mao si Hesukristo. Ug gani ang matud pa ang nasod sa Israel dili lamang ang nasod sa Israel, kung dili ang kanang katawhan nga matuuhon ni Kristo, kining gitawag natong the new Israel, ang bagong nasod sa ang bagong Israel nga mao na kita nga mga ang simbahang Katoliko. Nahimo kitang matud pa katumanan sa panaad ni Kristo tungod sa pagkamapasayloon, no? Ingon ana, no, pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo ang simbahan mao nahimong bagong Jerusalem, the new Jerusalem, nga diin gituman, no, sa atong Ginoong gituman sa atong Ginoong sa Dios ang iyang panaad pinaagi kang Kristo, inubanan usab sa lamdag sa Espiritu Santo. Na klaro? No? So dinhi na lang kita kuto dinhi na lang una kita kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre. Napaday tay lain naapatay dugang madahan og undang dahil tanapatay dugang pag mga pangutana og tubag, no? Importante man ang mga pangutana og tubag. Okay. Unang pangutana, Padre. Sama may problema. Padre, na aba sa Biblia nga kung magampo ta magdagkot kita kandila. Kini mga pangutana ha. Ato ni siyang tubagon ha, naaba sa Biblia nga kung magampo ta magdagkot kita kandila. Dili nato mabasa, no, nga magampo ta magdagkot kita kandila. Apan nga dili nato mabasa nga kung magampo ta magdagkot kita kandila, no? Pero kini adunay pagtulunan sa Biblia kabahin ini. Ayan, no, ato pa wala gitay literal nga mabasa, no? Kung atong basahon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12, ug unya si Jesus miingon na usab, ako ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi, ug dili gayud maglakaw sa kangitngit. Sa ato pa wala man tuod giingon nga literal nga magampo ta, literal gid ta nga magdagkot og kandila, pero usa kini ka simbolo sa presensya o kahayag ni Kristo samtang nagampo kita. Kaya doon na may giingon diri sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12, unya si Jesus may ingon na usab kanila, ako ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi ug dili gayud maglakaw diha sa kangitngit. Ato pa kinsa si Kristo, siya ang kahayag sa katawhan. Ya sa Juan kapitulo 9 bersikulo 5, samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Okay, no? Sa Juan kapitulo 1 bersikulo 9, mao kini ang matuod nga kahayag nga mianhi sa kalibutan ug nag-iwag sa tanang tao. Sa ato pa doon na kitay basihan nga doon na kitay kahayag nagigamit, no?
So ingon ni anak niya mga kanalaging ang atong pagdagot og kandila nagsimbolo kana nga mituo kita kang Kristo isip kahayag nga sa ato pa kung magampo kita nagkuan man lagi kita nagsangpit man kita sa ngalan ni Kristo mo na nga aron paglig-on sa atong pagtuo pagpakita sa atong dakong pagtuo kang Kristo dagkot kita kandila the presence of the light and the light of Christ. Naklaro? Amin. Di na lang ako ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka manamilit na usab kaninyo umunalangin kanato ang Dios makaigahong tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagkatikisis dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong Mudto Pilipinas.